Okay, mayong hapon ka na itong tanan. Hapon namin naabot diri sa Bamboo Forest sa Midillian, no? Special lang atong edisyon karon nga nang Bandins TV kay nasa naa kita karon sa Bamboo Forest sa Midillian, no? Sa akong bukok Timan Town. Muna siya ang Bamboo Forest. Kaya parking fee. Entrance and fee. Nang Bandins, nagpusing, nagkawa din. Nila ang Bamboo Forest na ay mga Bamboo Forest so lagi kawayan, no? So kawayanan gani siya, no, nya murag ang gibot lahat ng nila ila na nang gihawanan sa mark niya. So nindot sa tanawon. Okay, nasa kawayan siya arit adere sa mga kabandins ng tatay ng kuranan dire gilayat. Mo ni mga nay mga tindahan diri. Nay tindahan, nay mga photo booth, kay itong ganahan magpa-picture gawa sa ilahang cellphone, yun na sa sila photo booth. Tawag itong dapita, gibutangan nila traktor. So mostly tangan nila speaker. Public address system sad at the same time nagpa-music sila. Nang Bandins naglakaw-lakaw na amazes kawayan daghan man tang kawayan sa ilaha. May kuranan nga kawayan, furniture made of bamboo. Nangita mingaw-mingaw kay ay mga tindahan na rin ay para sa mga nay heart no. Among background na ani siya heart ni, no? Ito makita ba ang background na to dire? Nay heart ni nindot siya tanaw na among background. So karong medyo lang so karong hapon na ang atong padayon kita sa katong mga nay mga pangutana no sa dili against the light, against all odds. Mo gyapon pariharan na mas nindot ni siya kay hayagan ta diring dapitaw. Although nagkuha lang kayang medyo naay shadow sa kuan man ang sa kawayan man siya. Sige nang Bandins take it away. Ngayong hapon mura magngit-ngit. Kana. Nya naibukol sa akong agtang. Ngit-ngit jud siya niya. Dili lagi ngit-ngit. Okay ra na. Dili lagi ngit-ngit. Di ako lang kuan ta siguro na. Iana ko no murag kuwang lang siguro sa dili. Wala naman. Ano ra na siya? Nay pangutana didto, diretso ta sa pangutana. Atong ipakita ang background ng tao mga Nay pangutana nga actually nay nangutana dito mukaon ba mig balot? Siya ra ang mukaon og balot, ang akong bana ako dili ko mukaon og balot. Unya na say pangutana dito love story daw namo, unsa ang among love story giunsa namo pagkita sa akong bana. Kinsa man ang motubag ikaw? Nagkita.
ako una nakakita ani niya kay daman ni siya sa iyang maguwang. Kisa may nangutana ni si Sister Pandak. Okay ni Sister Pandak no, daghan gani siya mga pangutana. Okay, atong tubago na Sister Pandak, ang unang nakakita ako kay nagkaon ko atong higayon na niya mo toy gida gipaila-ila sa iyahang maguwang no dito ito yang maguwang so mo to dito nagsugod ang tanan no pagkakita nako ako nakita na ko siya bitaw ako nakita nga uy unsa kinsam ning bayhana so na curious ko hangtod nga niabot sa point nga nakigila-ila na gyud ko no aside ato nga introduce kay dali ra man kito siya so niabot gyud sa point nga ako yung gusto gyud mahibaw-an ang siya gyud so hangtod niabot na pagpanguyab dili man pagpanguyab gud dayon dili lagi pagpanguyab dayon pero mo akong pasabot nga didto nagsugod ang atong nag-diskarte pa siya diskarte din mo na nga nagpaabot sa pagpanguyab lingkuranan to'y pakita atong lingkuranan ay dihala lang ka ng bandin gamit to na to ni mulupad man na itong drone atong mo na gitawag selfie drone saka drone ubos high tech kayo ng bandin so hinay drone ng bandin so sa pamimuhang ikasulti or napa ba yung mga pangutana di sumpayan ako ang katong giunsa nato pagkita grabe kasi nawa akong naong init nang gud kayo padung dire alas 4 sa hapon karon init pa so padayon ta gipaila-ila siya sa akong igsuon niya si Sister Pandak unya nang labay ang mga buwan nagparamdam siya pero dili jud dayon nga as in ramdam nga unsa nakig-close usa siya moadto siya ana pero dili man pwede kay nag-eskwela pa man ko naghuwat pa siya pila ka years kay bawal man sa una nga mag-uyab-uyab ko kay nag-eskwela pa ko kaya na ako sad naasad ko'y pangandoy nga makahuman ko sa akong pag-eskwela mo to wala na ako siya gi-entertain og pila ka tuig sad nibalik sad siya pila to ka tuig niya mga 2 ka tuig basta kanang wala na ko siya entertain na ni focus ko og eskwela pero siya nawagtang sa jud siya mura sad siya ni focus sad pag-eskwela siya ni ako ni focus ko pag-eskwela so mao to nya pila ka tuig nagparamdam siya nya gusto na sad siya manguyab nako nya dugay sad siya nanguyab pila to ka tuig na usa ka tuig kape murag ingana gyud usa ka tuig kapin siya nanguyab wala dayon ako siya sugta kaya ang ako ato kung kinsa to akong mauyab kanang seryoso gani makita pa ba kahatan no nga itom na tadaan nya ngit-ngit pa jud sige lang padayon lang diha kaya ko na-adjust kaya ang ako ato kanang maguyab-uyab ko kanang tinud-anay unya dili ko binuangan basta mahadlok ko sa una nga masakitan ko nya dili ko mutuo kung unsa iyahang isulti basta lisod kay ko patuhuon basta ang iyahang kaagi pagpanguyab sa ako kana ganing why assurance na ako ba siya sugton kanus-an ako siya sugton wala naara niya mo padayon ba siya udi no tuod man so diha lang sa ta kay kanang grabe ka init bitaw nagmas pa mi no di nako kakuano akong sinaw na kay sangatanan niya nakoy bugas na in love ko kinsa may akong gikaila in laban na in love ko ani so magbabay sa ta sige bye salamat sa inyo pagtan-aw og pagsuporta kang nang bandin thank you very much hinauton ta padayon mo
O please subscribe and like. Bye-bye. Pag human na mo ka ng istorya sa kong bana, tubag sa pangutana, nagsuroy-suroy mi, kitanaw na mo, pero wala jud mi naabot dito sa kinatumyan. Kay hapon naman, halaoy mga kabandin, nindot baya, kay balo ba mo, simple ra kaayo siya, mga kawayan, mga pamati na ko or ambot sa inyong pagtanaw ani nga kawayan. Para na ko murag Chinese bamboo ni siya or dili ni siya katong kawayan gani nga himuong lipak para sa balay. Kay gagmay man siya punuan. So diri mi kadiyot nag picture sa heart. Kay nindot bitaw kaayo sa do, unique sad kaayo gibutangan sad nilag design. Selfie ning duha. Makapa refresh jud naa siya'y music nga maunang nag voice over ko kay dako jud ilahang music. I-try gani nako kato nag question naay na question niya gi-answer namo, di ba naaman toy last namo nga nag video mi naay nangutana si Sister Pandak. So mao na ang amo ang gitubag diha. Padung nang gawas ani paghuman na mo selfie, so among gi nagamit ni og kanang selfie stick para makatarong mi og video. Nindot jud siya na in love ko sa place, bisan tuod sa amo daghan kayo mig kawayan, pero nindot siya sa family nga pwede magsuroy-suroy kay dako siya space. Nya padung uli ay nagihapon na nya ang sana mangutana di ay to nga nung naabot ni diha kay naamay giadto birthday sa kauban sa kong bana. So ni hapit mi naamay birthday, so ni hapit mi diha duo ra jud sad ang ilaha. So way duha-duha ni anha mi kay bag-o ra jud ni siya karon murag last month man siguro ni siya among gitry. So isa to ang ganahan mo adto naani siya sa Medellin, dali ra kaayo toltolon, nindot kayo yung background no, mao na among gikalingawan kay padung na miulian mura jud kog bata ay nay. Salamat kaayo sa inyo pagtan-aw. Sus mura sinang bandin mura jud bata nga nagtago-tago. So umaw to, salamat sa pagtan-aw ninyo. Thank you for watching. Mao ni inyong makita sa highway. Nakita ninyo ani kaning naay arrow at bang naa diha skina padung sa bamboo forest. Dali ra kay matultulan.